It's been raining in Manila, hindi Wow, ka busog ba tayo. nilalamig? Karon sa pagsugod pa lang sa ilang pagkanta karon o sa mga instrumento nga atong nadungog bali, mura mag original, no, ang pagkatugtog. Kuha man gyud nilang instrumento gyud. It's been raining in Manila, Nindot gyud yung tingog ba basta nilalamig? Pag wala mga laki, no? ang mga tao. Dungan. Hello, mga kamags, is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagka-reaction na ng usa ka banda bali nga PNP Combo bali. Oo, ato ning pag ato na nareakan atong niagi. Karon ato na pong pagka-react ni kari kani otro sa ilang bag-uhay bali nga kuan kanta bali nga nisikat karon, mao ang kanta sa Lola Amour bali o ang Raining in Manila. Atong tan-awon kung unsa po ng ilang version o unsa po ng ilang pagtugtog o perform bali ni Sir Mantilla bali, Police Corporal Mantilla. Atong tan-awon kung unsa po ng pagkanta kay nindot ni kontrolado po ng tingog ni Sir pod o tan-awon nato. Okay, sige. O sa mga bago din nga nakita karon, basta matinga mo nga atong giputol-putol, ato nang gituyo kay kita usa ka reaction video man, kada putol at mohatag ta diha og reaction o opinion bali kay para di na nato ipaabot ngadto sa katapusan kay basta malimtan pang uban. Pero kung naa pod tay kadugang, adto na pud sa katapusan nato isulti bali. Pero kung kamo di mo ganahan nga naisigig tabi nga susama ingon ani nga na nag-react, ato ang pong ibutang ang link bali sa original na video ani dito sa atong description. Okay, sige, pwede na mo dito mo tanaw. Sige, di na ta magdugay, magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Bali ang mukanta gihapon karon ay ilang vocalist bali si Corporal Mantilla gihapon. Oo. It's been raining in Manila, hindi Wow, ka busog ba tayo. nilalamig? And it's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Esa balik karon sa pagsugod pa lang sa ilang pagkanta karon o sa mga instrumento nga atong nadungog bali, mura mag original, no, ang pagkatugtog. Kuha man gyud nilang instrumento gyud sa bass, sa keyboard. Nindot kay paminawon, kuhang kuha kayo nila. But if it's raining in Manila, hindi kita maririnig. Okay. Kahit ka mag-isa nanginginig. So I'll be waiting in Manila kahit di ka na babalik. Maulan ba sa inyo? Bumubuhos dito. Control kay mo kanta, sir, no? Paumanhin at mukha hindi ko Nindot kay paminawon ang bass eh. sasabayan ang iyong yapak sa pagngiti at pag-iyak, sa paglibad at pagbagsak Kablit ng kablit ang araw-araw. gitara ba? Sa pagpikit na lang kita matititigan sa mata, sa panaginip na magpapaligaw. Kamusta ka na kahit huwag nang sagutin? Di ba nawala ang kintab ng bituin? Sana ganon ka nga pa rin. Isa ba? Kini nga kuan, kini nga kanta gyud, lisod kay ni nga kanang pagasiprahon kay kung minus kag hearing bali sa bali sa imong pagsipra bali, hinay hinay ang imong pick up bali sa music bali o sa paraan ni sa bass bali o funky, o funky ang pagka kuan sa kuan ba kung naay slapping, slapping sa bass bali, kung nindot ka paminawon, lisod kana lang nga part bali sa instrumental, lisod na kaayo. So, bahin pud sa gitara nga kablit-kablit lang, di ba, o kablit-kablit nga murag paminaw nimo dili wala sa tono pero Nindot kay ang output sa audio bali o sa music bali nila. It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Mahirap ba mag-isa, nanginginig? It's been raining in Manila, Nindot yung mga tingog ba basta nilalamig? Pag wala mga lalaki, no? ang mga tao, Dungan og kanta ba? madilim ba ang mundo? Magkulang ba sa inyo na naiwan dito? Okay. Oh, grabe nga kamot to. Ng ulan sa paradiso. Sakaling madulas ay dati malapit ka, ngayon wala ka. Isa ba? Kung ato gyud paminawon gali, murag murag sa original gyud nga ilang na kuan, sundog mo gyud kayo, kuha mo gyud kayo. Ang saya pagtugtog gyud sa mga instrument. Oo, kuha kayo. So nindot po gyud pagkanta po ni Sir pod. Di ba ka ni siya maka-copyright ani, no? Nga ambot lang ato mang makita karon kung sa pag-upload na to aning pag-upload og video, kung walay putol bali sa atong mga kuan sa atong video, kanabot pasabot nga way copyright. Pero kung naay mga putol o mga kuan bali, ma way music, way sound bali, kanabot pasabot na copyright gina iyo. Grabe, sundog magigay nila. Atin ang init pag maulan. Sana naman tumigil na ang ulan. Kumusta ka na? Kahit huwag nang sagutin, di ba na wala ang kintab ng bituin? Sana ganon ka nga pa rin. Okay, oh, wapo ang gitara. It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Mahirap ba mag-isa, nanginginig? And it's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Wala ang mga tao, madilim ba ang mundo? Oh, grabe ka nindot kayo. Oh, gwapo ka nindot yung transition eh. Diba kuha gid kayo kay ang karon, no, gikan sa pagpangki, pangki nga kuan bali nga dagan bali sa ilang music, pangki din mikuan din sa slow nga kuan, no. Oo, nindot kay transition bali. Kuhang kuha gyud, wa gyud ka ng mga sabit-sabit diha nga mga kuan sa nota ba. Oo. Oo, gitara. Oh. Kumusta ka na kahit huwag nang sagutin? Di ba nang wala ang kintab ng bituin? Sana ganon ka nga pa rin. Bali man ni sir ang iyang drumstick, no? But if it's raining in Manila, hindi kita maririnig. Nakahiga mag-isa, nanginginig. So I'll be waiting in Nanginginig. Manila kahit di Apo ba? ka na babalik. Andiyan lang ang mga tao, andiyan lang ang mga tala, saan mang sulok ng mundo. Gwapo kayo eh. Okay, ato na pong nadungog ang usa ka video bali sa kuan, mga pulis bali nga nagkanta, oo. Atong tanawon, atong nakita karon nga grabe ka nindot pud ang ilang version bali sa kanta nga Raining in Manila bali. Grabe ka makakuan ko nga kining og kanta lisod kay pagkasiprahon gihapon kung dili hinay kayo ka og kuan ba sa imong pag hearing bali ba o sa pag pick up bali sa ana nga mga nota bali kung ikaw ang kuan. Kay for example sa kuan o sa bass lang daan, grabe funky gud to, funky to nga pagka kuan na pay slap angay ato is slapping nga pagka kuan, pagka tug angablit sa kuan sa string bali, sa bass bali. O lisod to kayo kung di ka kantiguan na o, diha na kas diha na gid nga di gid nimo makuha gyud. So bahin pud sa katong sa keyboard, sa pagsugod pa lang, grabe kanindot kayo paminawon. Kuha na kuha gid kay nila ang ilang kuan, ang ilang pagkatugtog gyud karon. Makaingon ko ba nga di ba ka ni sila mag-copyright nga grabe mga kakuha kanila na ila mag-upload diri, diri sa YouTube bali. So bahin pud sa pagkanta ni Sir bali nga Police Corporal man ni Montilla, abi ka nindot pud kay ang tingog, kay murag control ba nga na pagka hunong-hunong gali nga kuan o pagkasayaw gid ka sa ilang kani nga kanta ba. O nindot kayo, nice kay nga ilang pagka perform o sa pa ilang version pud bali, kay di man gid og tanan gud iyang nakuha gid kayo, pero murag gid original ba. Kung imong paminawon, nindot kayo, makasayaw pagkagali, di ba? Oo, nindot kayo. So kini pong kanta ha, sikat ni karon. Oo mo na bali ka daghan kay giganahan ani nga kanta bali. Oo. Kay kini kanta mo ni sa Lola Amor bali, oh, Rining Manila. Di ba? Ah, okay. Oh, sige. Yun sa inyong comment, sa inyong i-comment ninyo kung sa inyong kasulti sa atong video karon. O, sa mabag-o diha nga nakakita sa atong video karon niya, wa pa ka nakasubscribe niya, ganahan kay ngayon aning mga video, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommend ni YouTube sa ubang mga tao nga wa pa kita ni. Okay? Ah, sige. Di na ta maglangay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Kini si Engines TV. Proud. Bisaya. Peace out.